What's the style? Pagdumot style! Di man ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. O watas-watason ko ang iyong kasing-kasing na nagtago nilang tughan ng malibuto. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatol ko kanimo ang langit. Sayang ko. Nagmahal ko. Lipay ko. Kasilag style! Gikasilagan ko ikaw. Magkalimpanahin na lang ta. Dili na ko gusto magkita lang. Kaya pag mo kanino. Lisod nagpapalik ko ng baha. Maygon sa bukid. What's the style? Mga suhilanon nga matapos matag-adlaw sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan kay nasulat naman sa lapihan sa panahon nga bisan ang mga dagkong palud dili gayud makapanlas sa mga lamasan dumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Donggoy ginaingon, mahal ko ikaw uban sa buktong anak. Apan ikaw ang nangita og paagi nga mabungkag ang atong pagpuyo. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kaligtan. Inikabot na sa bahay dumpi pa. Ayaw na og biyo. Baylan pa ka sao sa kasinsinas imong paghatudugkuha na ko sa bahuan. Ay susunod na pang maning fildo dahil kirna. Kunya mo bayad na ka? Kinanglan mo kanimong kwarta. Katagan na lang sa kandaan. Kaya ko pa na kunin mo dahil oy. Away ko bud. Doon na sa inyo dahil. Okay, abot na ta sa inyo. Ay, wata ko kadali ha. Balik ka dayon ko. Magkuha ako kwarta. Sige dahil. Pagkaswerte sana ba na aning irna eh. Kung klaro kayo nga puutan, kunya, nindot pagtrabaho. Salamat kay ini ha, day. Imo naman kong hatagan oy nga. Sunod adlaw pa man ang imong sweldo. Gamitunan man kanimo ang kwarta. Mga sige na. Lakaw na oy kay basig maaptan niya ka sa kumbana. Ingon anak ra bagid ng mga nagbuhat og bati. Mo'y kusog kay magduda. Gibuwagan naman ka sa imong bana ang iyang kabit. Oh, oo. Iyan ako nung gibuwagan kay. Ako maghihulga. Sa kung dili niya buwagan, mga pitsat ko. Oh, parehas ko tayo ini nga. Pulos nagpisyo nga tong Paris. Na, sige, uy. Basta ha, magyapon ha. Kuha agyapon ko ugma din hisbay. Ini, offside na ako. Balik ka sab ko ha. Iatod na po ko din. Okay, day, Erna. Og salamat imong usak sinas nga pitiyan nga. Imong gi-advance na ako. Doon na ta sa usa na kabahay nga pabangan nga bakante. Doon na ta.
diarrhea. Sir Paulo, uy, hapit naman mo gabi eh. Basig mo ulit tong akong bana. Kanya, wa ko sabay. Yung pag maulit na baya ron. Di lang ta magdugay ko. Paman ko magpagawa sa ako ang gana. Kapaulit o tadayon ka. Kundi pa lang ta kaamo, sir. Sige ko musugod sa gusto ni mong mahitabo. Kung manabaya ko masakpi sa akong bana nga nangapit ko. Nya karon ni usab na sad ko. Huwag ka na mo ikaw. Doon na ta. Ay pagunong nagpisinod siya. Atong dua, magunaw na to. Mo'y atong dua, kita ko. Okay. Yan na ta. Galing. Galing. Manawag na taning ako mo to. Mag-auto sa bakantin na kumpay. Papangasay. Basta ba yan, sir? Dito magtukay. Nya hatagi ko kwarta. Katong imong gisaad na ako ka. O lagi day. Tara, tara. Okay. Alay, labi na kayo ni day. Labi na kayo. Kamot si mga day. Mugdo pa kayo. Mugdo kayo. Pero, dako pa sa Ang sir? dako pa pa. Dako ginambakba, sir. Kaya dako na baya ang mga anak sa sir. O kang akong trabaho sa sir. Kanang, na ano ba yung kuyakan kayong record na nangabit ko mo. Dako na kayo ng ako. Morning dako yun. Sir, ikaw ano na, sir? Mga manadayan sa sir. Doon kayo eh. Ha? Oo, karoon na yun. Ay, humungon sa nako niya ako. Kita magdali-dali. Masuot sa ng briefing ng kaya. Wala. Imo na? Ha? Tanawa. Mo na imo? Cute, pero tusking pa kayo, ha? Cute kayo. Karoon. Ako na nangikuan, ha? Kini. Kagilo ka. Kagilo ko eh. Kagilo ko eh. Bilang ka kayo. Kagilo. Katawad yan. Kagilo. Ha? Morning katawad. Ilukan kamayo. Uy, lami. Nakatawa ko kay Gilog. Mura ako gigitik ba? Dalian na, sir. Dalian. Uy, lami. Dali, oh. Gilog ka. Gilog ka, giti ah. Gilog ka, gilog. Salamat kay ining 10,000 pesos, sir, ha? Mo din nga gilokra, mura ko gigitik. Kay imo din gibutangan og sekreto ang imo na day goats ay. Ang ibutangan nagugot ay, para lamian ka ba? Lawa mo ko lami, sir. Uy, nakatawa ko kay gilokra gyud. Mura jud ko gigitik. Sa sunod, sir, butangi gihapon goats ay, ha, para magkatawa ko, ha. Kay kung di mo butangan og goats ay, huwag yung lami, sir. Uy, kay gamay kay imuha, Sir Paulo. Ria. Lola lang ko sa bahay ni Simo. Ang kapit sa akong asawa. Tuwagan ni Rodito si Rhea. Di na ko magdagang pagsulti. Pati yun ko ikaw, Simo. Unsa? May lain na sang kapit ang akong asawa. Klaro na bay, klaro kayo. Ako ka na taon ko eh. Bait na taon ko bay, sukan may sakpan mo. Like, tutorial gusto na ko na itong pagsakpan minimo ba. Wala lagi ko. Wala lagi kong tilawas mong asawa taon.
Og aron to ka no, nga dunay lain ng imong yab, imong asawa, dunay lain kabit no. Kito di kanang video. Sige. Aron mo video tuo na ko. nakuha nila. Oh, tarawa. Sige. Ipakita na ko si mo. Sige dayon. Pero lagi tiga. Tara so sa mo na ba naman. Ako rin mong saros ba pero dito kay labtan ha. Trabaho mo ko usawa. Tara so tara. Tara dito ang kito di ka ko silpon ko dali dali. Ang inyong amo pagyud ang iyang kabit. Oh, lagi. Sabi ni mo, Bahis ka mag-asawa. sabi ni mo, bay dungkoy. Tias mo nga, ano dungkoy man. Basi mo na ang kalainan, babatik ka nga dungkoy. Ano yun? Manok sa insik mo kang dungkoy man. Sabi dungkoy no? Kuman may nasakpi ni mo, putol na mo relasyon tao. Ako siyang tabagang nga pagbait na. Pero, patol po siya sa mga amo, probida. Salamat ng imong ipakita na ko nga kasayuran ba mo ha. Tapusin ko na lang ang among relasyon. Magigbuwag na kong liya. Uy po, mayo ba? Uy, talo lang yung babae, ay. Bugi na sawa ni mo. Yan na sa inyo, Derna. Ibiyahan ng gudaya ka sa imong bana. Pero, di na ako mohilak pa dungkoy, uy. Kay may laing lalaki na ko nga nakita nga mo'y ipuli na ko niya. O susud ka lalaki nga, giluiban siyang asawa na ipuli ko niya. Kaya swerte sa lalaki nga, imong ipuli niya, no? Kay buutan ka. O ganing, kinsa man po ang maong lalaki, Derna. Imo bang kauban sa trabaho? Derna. Imo mugot kong gitutukan og maayo. Ikaw? Ikaw dungkoy ang gusto na kong ipuli sa umbana. Padisun ta kay pulot ta ibudhian, di ba? Basta, kita nalay mag-live-in ko eh. Ay, sugot kayo, eh. Ibuutan ka. Ang sama nimo, mo'y angay nga mahalon og unungan hangtod sa kanturan. Sana taas na. Ay na lang ko panguyabi, uy. Uyab na lang ta, uy. Ha? Ha? Dali, ano? Hindi may lami. Bugdog kumot. Wapag kaihig. Lami aning ungaron sa dira ni imo. Papa, matol ko. Pambusan sa ka. Kaya na. Ako na nang nikuan pitit. Lami na kayo. Ako na nang buwan akong gripa. O, gini. Gini. Ay, dungko. Ay, nangapit man ang imong asawa. Ay, no. Ako katakasan ng imo. Primong good ko. Gusto siya nga katagan og pirmi kwarta. Ang pagunit ako, anip eh. Kasi giday. Ako to si Ani, oy. Nakita ko, Ay, ang toy, ay. Tingalo nga pa dahil. Tingalo nga. Pakinahin, nagibatukan ka. Kaginan. Lalabi. Lalabi. Isa pa kayo. Ibot man eh. Lalabi ato na ning ikuan. Lalabi na kayo. Basta na. Gini. Jawot. Di pa bulog. Sige lang. Kapit ako.
gid namo ni Edna atong higayt na. Ang babae nga sama nako nagibudian pod sa iyang pares. Human siya nitabo namo, nagkasabot ni nga magtitinding duha. Mao nga ibuwagan ko dayon ang mabudion kong asawa. Dili na siya makamahay nako. Kay siya ang una nga nagbudhi sa among kaminyoon. Dili na siya magmahay nako. Mga sumakasama ang kaagin ni Dungkoy, dili ning tulmono. What's the style? Dili na siya makamahay style. Kini mo ang sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dali sa RMN Drama.